Hello guys! Welcome back to our channel! Last Friday, we went back sa Ateneo de Cebu for our second dose sa among Pfizer nga vaccine. And yes, we are now fully vaccinated. But it doesn't mean na fully vaccinated na ka, di na ka pwede magka-COVID. So, careful lang gihapon ta, especially now that naay mas contagious nga variant, no, bagong variant sa COVID-19, which is the Delta variant. Bisag fully vaccinated na ka, di gihapon ta mo kumpiyansa. So kung mo kahinomdo mo guys, ang among first dose sa vaccine kay sa July 2 and ang among second dose kay nakuha na mo this Friday lang, July 23. So naa siya 21 days nga interval, no. So kung mangutana mo kung unsa ang steps or process para makuha ang second dose nga vaccine, kay the same step lang gihapon, just like nakuha na to atong first dose of vaccine, no. So the same steps lang jud gihapon, and much easier na lang siya karon kay gamay naman lang imong fill-upanan nga mga documents. So ang imo na lang fill-upan kay ang monitoring sheet. The same steps lang gihapon, no. Step 1 registration, step 2 baseline monitoring ninyo sa inyong mga BP, inyong temperature, check lang yapon niya. And step 3, and sa step 3 which is health monitoring, pangutan-on ka sa mga doktor dito kung unsa ang imong na-experience regarding sa imong first dose of vaccine. If nagka-allergy ba ka, if nagka-fever ba ka, or nagka-headache ba ka, or other known nga side effect nga na-feel nimo. So ipangutana na sa mga doktor nimo. And sa ako lang, sa manduhan ni Beth, kay naka-feel me og headache and sakit sa katong in-injectionan. And usually mawala ra man gid siya mga 2 days siguro, mawala na ang sakit sa imong in-injectionan. And nangutana po ko sa doktor kay mga on my third day sa after vaccine, no, vaccination, kaya naka-feel ko og heart palpitation, and I asked the doctor if this is caused by side effects sa Pfizer nga vaccine. And I told her also that nahitabo na siya after niinom ko og coffee. And according to the doctor, dili na siya side effects sa Pfizer, kay dili man daw mag heart palpitate once mak-injectan ka sa Pfizer nga vaccine. So after sa step 3, kaya ito na ka sa step 4. And sa step 4, kana inject ka na jud ka sa imong second dose nga vaccine. And nag-inject sa ko katong sa pag first dose sa vaccine ako, kay siya gihapon ang nag-inject sa second dose. So wala ra gihapon ko na feel nga sakit. After sa vaccination, adto na ka sa step 5, which is the post vaccination. Adto i-monitor nila kung naabay mga side effect nga ma-feel nimo within the minutes nga ilang ihatag sa imo. So sa amo ang duha ni Beth kay 15 minutes lang siya, no. And wala ra mi na feel nga any side effect aside sa sakit ang bukton. So if wala kay mga na feel nga any side effect within 15 minutes, pwede na ka mo adto sa last process, which is ma-discharge na ka. So pwede na jud ka makaulit. Kung mangutana mo guys, pag abot na mo sa balay kung na ba may any side effect nga na feel, honestly na adjud mas ni sakit ang in-injectionan na mo, and naka-feel pud me og ako kay grabe ka sakit sa akong ulo, headache. Pagka Saturday ana, sakit gihapon ang akong ulo and kapoy ang akong lawas, which is ako na siyang gitumaran og paracetamol. And after that nawala ra pud siya. So moro ta mong na feel headache o sakit sa in-injectionan. Hantod karon sakit pa gihapon ang in-injectionan. Dugay siya nawala jud karon. So guys, gi-encourage jud namo mo nga magpa-vaccine na jud kay para ma-back to normal na tantanan, no. So if ready na mo makakuha sa inyong first dose of vaccine, pwede mo madto sa inyong barangay health center or madto mo sa city health ninyo, or magpa-register mo online. Pwede mo dito magpa-register para makakuha na mo sa inyong first dose of vaccine. Kay labi na karon guys, hapit na Pasko. Basin niya mag-social distancing hapon ta inigabot sa Pasko. So di man guro ta ganahan ana, no. So pa-vaccine na jud ta. So pag-ipabutan niyo, pa-register na. So guys, thank you for watching this short video sa among experience sa among second dose of vaccine, no. And if wala pa mo naka-subscribe, please do subscribe na by clicking subscribe button below and hit that notification bell para updated mo sa mga bagong videos nga i-upload na mo soon.
So guys, be safe, be healthy, and see you on our next vlog. Bye-bye!